gikan sa ilang mga sala. O kanang klasis balatian sir, usa sa mga main cause po na tungod sa atong mga kapakyasan. Naman gitay kapakyasan kitang tanan. So atong buhaton sir, mga itagpasaylo sa Ginoo. Ang Ginoo matinud-anon sa mga pasaylo. 1 Juan 1:9, nagingon ang Bible sir, kung isugid imo imong sala, ang Ginoo matinud-anon siya sa pagpasaylo og mohinlo gikan sa tanan nga pagkadaotan. So karon sir ang atong buhaton, muduol tas presensya sa Ginoo. Ang Ginoo in ang Bible sir sa John chapter 4, nga ang Ginoo espiritu. Ang tanan nga magsimba niya, magsimba diya sa espiritu o sa kamatuoran. Ang kamatuoran nga gisgutan diya sir mao si Kristo. Kay si Kristo man ang kamatuoran. So ang kamatuoran sir sa tao nga kinahanglan niya masabtan. Dili lang kay reliyon, dagan mang reliyon. Doon na more than 3,000 names of religion. Pero usaray Dios. Amen. Tuo ba ka sir nga usaray Dios? Usaray Dios. Usaray manluwas, usaray nagpakamatay para nato. So meaning ang gikinahanglan nato karon nga ma-establish atong kasing-kasing una-una. Ang tuta wala ni lain ang luwas nato. Luwas na ni Kristo. Si Kristo ang atong hingpit nga mananambal sa atong kinabuhi. So mangutana ko nimo sir, andam ba ka nga gikan karong orasa si Kristo Jesus na ang imong ilhon nga imong mananambal, imong Ginoo, imong Dios o imong manluluwas? Naa ba imong asawa diya? Na imong pamilya sir? O mas maayo mong good? Mas maayo pamilya? Suwao? Pero imong asawa na diya. Pwede ba nga at least mag-join ta apil imong asawa kay pamilya man mo. Kaya ang atake sa kaaway ninyo sir, pamilya. Kamo. Kay at least nasiraan nato ang mga hello ma'am, mayong gabi So, gi-appreciate nako ang inyong time sa pagpuntak. Anyway, mo ni akong trabaho dili lang sa social media, bisan diri sa aktual nag-mission po na laing mga lugar. Atong naging bulan napoy taga Cebu nga nagtawag diri kay ang ilang problema gubod kayo ng panimalay. Kay nai-atake dito sa panimalay. Sa grasya sa Ginoo, ang Ginoo namuhat sa ilang pamuyo. Kung nag-message sila nga pastor, malinawon nami di ay naapoy mga spiritual attack kay katulang balay nga gipuy-an bago lang daw namatyan o nya katong namatay naay conflict nila nga pamilya, so naay demonic an attack sa ilang pagbati. So naay ang demons manggod is a spirit na pwede siyang mumanipulate. Kabantay ka nganong daghan kayong naay mga na demon possess, doon ay mga kinabuhi na nga lulong sa mga walay nada nga mga bisyo kay spiritual mga spirit na nag-deceive sa unang-una sa tao, naguba sa kondisyon sa kasing-kasing sa tao. Muna nga akong i-appreciate po ninyo ang gibuhat labaw sa kanan ayuhon si sir sa iya ang insomnia, dayon ang Ginoo mamuhat sa inyong pamilya, tagaan mo pabor sa Ginoo muna tuwa muhimo tag gitawag og covenant prayer. Duol tas presensya sa Ginoo, bisan naa mo diya sa layo, apan nagtuo ko man diya sa Ginoo. Wala distansya. Amen. Kaya ang Bible nagsulti nga He is omnipresent ang kalag. Kaya katong kamatayon ni Jesus, motoy kaluwasan nato, motoy ultimate nato nga redemption kay gibayaran natong sala. So kanang gi-offer ni Jesus nato nga kaluwasan, dili lang kay kaluwasan sa kalang, gusto sa Ginoo maayo ta sa atong balatian o sa atong emotional nga sitwasyon na abay pagbati nga say ang tao na mga kagulyan sa kasing-kasing ay mapagdumot, mga kasing-kasing mga na ay mga pagmahay, gusto sa Ginoo ayuhon na. Na bang ikaw sir, wala ba kay taong gikamahayan nimo, gidumtan nimo? Usa na sir sa mga entry point. Ay importante sir ma-release ta sa itong pagbati. Kaya kini mga kalibot-got sir, mga pagmahay. So
dili na kinaya sa Ginoo. Ang gusto gyud sa Ginoo kita magpaubos. Kay siya po'y mo pataas na to. So, si God nagsulti siya nga ang panimanos iya. Kay bisan unsaon na to panimbaso kay gusto ta panimanos, kita ra gyapon gansi. Kay ngano, mo na gina muhapak na nato. Abi ni mo share karong panahon na gikinahanglan na magbalik loob tas Ginoo, kinasing dili ni magmatter sir sa atong reliyon. Dili ni magmatter. Ang importante karon sir, personal na tong relasyon sa Ginoo, and then labaw sa tanan na atay knowledge about siyang pulo. Sa reliyon niya sir, Katolik? Katolik. Sige lang, okay lang. Anyway, ako Katolik man po. Ang word nga Katolik means universal faith. Kitang tanan nagtuo kang Kristo. So, pero ang religion niya, Roman Catholic man na siya. So, karon salamat sa Ginoo nga mao po ning tawag sa Ginoo nako nga gigamit sa Ginoo sa pagmission nga ang ebanghelyo sa kaluwasan ma-share nato sa mga tao. So, dili na magmatter. Ang importante karon sir na kita individual nato masayod ta sa prinsipyo sa Ginoo. So, ang paagi sa kaluwasan sir unsa galito isugid nato sa tumbaba nga si Jesus ang Ginoo. Moto sa Roma 10 verse 9. Kung isugid, conditional man na. Kung isugid nimo si mong baba nga si Jesus siya ang Ginoo, ang pulo nga Ginoo meaning honor tag-iya. So kung isugid nato si Jesus nga siya atong Ginoo, meaning imo siyang gi-acknowledge nga siya imong amahan. So kung siya imong gi-acknowledge nga amahan, siya ay manalipod nato. Siya mo atiman nato, siya mo preserve nato, siya mo protect nato. Sama na nato amahan. Ang atong anak palangga nato. Ang atong anak ato gyud ang atimanon. Sama anak sir. Ang importante lang karon i-acknowledge nato siya. Ilhon nato siya. Mao man ay kulang sa tao. Nabuhi lang ta sa kalibutan nga wala tay pag-ilan niya nga insakto. Wala tay relasyon. Wala nato kanunay gi-practice sa atong dila. Kay wala gali tay pag-ampo, di ba? Nay mga tawo nga wa gipanahon sa Ginoo, pag mataw murag wala nay tabo. Pag mulakaw sa balay murag wala nay tabo. Nga instead unta kung naatay relasyon sa Ginoo, pag mata pa lang nimo daan, Lord, salamat sa kinabuhi, di ba? Pag mukaon ka, Lord, salamat sa pagkaon. Mao nay relasyon sa Ginoo. Pag mulakaw mo gawa sa balay, Lord, protektahi ko. So meaning matag adlaw gikan karon sir, mao na ni angay ninyong buhaton. I-partner ang Ginoo sa iyong kinabuhi. I-partner sa iyong paningkamot. Bisag unsa inyong mga trabaho, i-partner ang Ginoo, meaning imo siyang i-acknowledge. Onya, ikaduha, kinasingkasing nga mutuo. Nga si Jesus na banhaw gikan sa mga patay, nan ikaw mamaluwas. Muna gingon sa Bible, Roma 10 verse 9. So, kung mutuo ta ni Kristo, diya sa tumbaba, apil ato kasingkasing. Amen? Eh, dagang mga tao, may lang diri sa baba, wala diri. May mo tawag sa Ginoo, makatultol sa simba, pero nagilayo diri. Kaya ang tinuod nga pag-ila sa Ginoo, kinasingkasing. Kaya kung kinasingkasing, masayop ta, Lord, pasaylo ako Ginoo. Maunay na paghigugmas Ginoo. Meaning, nagsugod na nga naatay kahadlok sa Ginoo. Amen? Nasabtan ba ko ninyo, ma'am, sir? So, at least nga makasabot ta sa prinsipyo sa kaluwasan. Kaya ang kaayuhan, sir, dali ra gyud kay na. Importante lang kaila niya. Kay siya ang source. Matod pa nimo, abot ta kang dagang albularyo, dagang doktor. So, kung di po tugutan sa Ginoong kaayuhan, wa gyapon may tabo. So, una na itong buhaton nun, sir, may pagpasayo sa Ginoo. Dahil i-release ng imong pagbati, karang imong ipangdungtan. Mao na importante, mao na sikreto sa imong milagro karon. Labi na po, katong nagsunog ka, nadugangan na retaliation. Kay tanan nga mga magipangsunog, ini nga mga anting-anting baka or unsa nga mga klase nga mga witchcraft. Naa may mga spirit na ka-assign ana, naay dunay spirit nga nagmanipulate diya. So, muna yung ko sa imo gina nga mas maayo na ay alagad sa Ginoo nga mo officiate ana. Naagi mo rule ana kay ampuan man nato silyuhan aron nga naay protection sa Ginoo. So anyway, human naman to. So karon at least mauna ni ang right time, appointed time ni mo ni sir, ma'am, nga kamo mo cooperate mo sa Ginoo. Ang importante lang buhaton ninyo, abyan yung muna kasing-kasing, mangayo tayo kapasayloan sa Ginoo. Dahil i-release ang mga taong nakasala ninyo. Kay mo man ay prinsipyo ni Jesus, nga pasaylo ang mga taong nakasala ninyo. Sama nga ako nagpasaylo ninyo.
Kay ang unforgiveness man gud sir, ang unforgiveness spirit maunay usa sa mga mahimong entry point nga mo resulta siya og balatian, depression, kapobrehon, kagubot, kagulyang. Kay spirit man na nga nahimong gitagaan nimong access nimo. Whereas kung i-release nimo, espiritu ra sa Ginoo nga nato, walay nay mahimo ang kaaway nato. Ang dapat nga nato espiritu ra gid sa Ginoo. Ang espiritu sa Ginoo sa Galatia chapter 5, ang bunga sa Espiritu Santo sa Ginoo, gugma, kaluoy, kalipay, goodness, kindness, pagkamaayo, pagkamatarong, pagkamakailubon, pagtuo o pagpugong sa kaugalingon. Maunay bunga sa Espiritu Santo sa Dios. Sa ato pa, kung na ang Espiritu Santo sa Dios nato, ang mutigbabaw kanunay nato gugma, kaluoy, kalinaw, pakigdait, ang pagkamatarong, pagpugong sa kaugalingon. Maunay magmanifest nato. So muna, importante masabtan ninyo na sir, ma'am, nga karon i-welcome ninyo ang Espiritu Santo sa Ginoo.